Tawana ka, naa ko'y planong sugton ti ka, nya minyo naman di kang dako. Gabot-buot naman tong bata ato. Chika lagi ni. Mo ni silingan ko gikag syudad. Hala ka pa do. Lami pag panutoy. Napilawas ang rab sinawa oy. Tingali pong yapan ako ni ba. Ako kaning duulon be. Ay sama ng gwapos. Hi, Miga. Bago ra mo diri balhin, Miga. Pwede am kigila-ila? Ay, kabatis kung kabuntagon, bati pa king panahon, bati pa king niduol. The germs ba ni tawhana oy. Gapa din mo, Miga, oy. Sama man ka sa akong gipangandoy. Isa ting ngalan nimo, Miga? Ay, kabalo man jud ko nga gwapa kay kung mabitaw ni balin ko dris bukid kay sus gigagubtag kog mga laki taon didto. Sus kini akong panit, hamis kini siya wag gyud nakatatsa ni nga mga boys. Kinsa yung ngalan di ay nimo, Miga? Sunado ra ba kay kunimo? Labi na kay silingan ta. Unsa day naa nang silingan nga bisag wala pay silingan, bukdunon jud kog laki. Kung mauyab ko nimo, sus, di jud ka magutman. Ug wala mo'y kanon sa inyo, pwede ra ka manuktok sa mo, Miga. Gipangirugan jud ko nimo no, unsay pagtuon nimo sa mo way bugas? Ikaw lang jud atuon ako sa inyo manuktok kay mga igbahaw. Daghan kay bugas amo. Strikta po nimo, Miga, oy. Gusto ra gani ko makahibalo sa imong ngalan. Sige na lang, ako di si Angie. Uy, hala, kadako sa imong kamot. Ako di si Gabriel, ang gwapo nimo silingan. Daling maduulan, ug lisod pangitaon. Uy, hala, kung ikay manguyab nako, sao na lang, lisod kita pangitaon, panditan og magminyo ta, sa may ipakaon nimo sa kutong anak. Bitaw day, Anji, seryoso ra ba kay ko nimo? Pwede manguyab nimo? Andam kong kabuton ang bituon para itapak sa imong panting busluton. Rawr! Wala taon ka baliwa, no? Kita bitaw ka ng panahon, grabe kay kalandong, sama sa imong panagway, unya magbalak-balak pa kang amawa ka. Sa pagtuo sa mua, dunot og panty. Bitaw, Miga, seryoso ra ba kay ko nimo, Miga? Na ba ko'y chance diha sa imong kasing-kasing kung manguyab ko nimo? Prangka lang pag-istorya, wala na jud kay pag-asa sa kuha kay silingan ratay kaduha sa dula na ko'y matris. Bitaw, Miga, may nang magklaruhay ta ba? Pa, gitawag kang mama. Bitsi makabataa ka. Tawana ka, naa ko'y planong sugton ti ka, nya minyo naman di kang dako. Gabot-buot naman tong bataa ato. Papa, gulatot ba yun?